Day, tarunga rabiya diha ha? Day, ay kapala ka day. Ni-upgrade na to mga weapon. Day, mga gahi na ba kay ni mga zombie, day? Dili na ni makaya. Day, paningkamot yan ay. Kaya panganak ta nga plans, dapat musukol tas mga zombie. Day, nanay zombie, day. Day, tarungag labay day. Day, tarunga og labay, day. Baldi zombie rabiya na. Ay kapala ka day. Ako rin bahala. Day, dili na ma-one hit, day. Kay baldi zombie na. Ako na pod, bi. Day, hunter lagi ka day. Day, bantay. Second wave na. Hala day, gahiyaan na sa mga zombie day, uy. Hala day, gahi naman kasi sila managang day, uy. Day, pangitaig paraan, day. Kuri bahala day. Mga gahi jud mo, tanaw na turon. Day, ni atras, day. Labaya. Uy, nangatras mo ha. Day, nakaligtas nyo ta sa second wave, day. Day, ang final wave ka, ani day, basta gahi na kay ba. Hala, day, nanay jumping zombie, day. Hala day, basta gahod kay ni mulikay. Day, ako'y unang mulabay. Day, luhan na lang day. Day, isa na lang jud, day. Uy, day, how'd kaya sa mulikay? Ay kabala ka day, how'd siya mulikay? Diri siya mamatay. Sige lang, likay lang. Bantay, day! Ay kabala ka day.